Hi, hello mga listeners, mga followers, maayong adlaw no. Maayong buntag ang atong tanan. Kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes no. Pizza 13 na sa buwan sa August 2026. Pagkaroon tayo nun, natin sa laing sumpay nga sugilano no na sinuwat ni Marites Alboris no. O sa dili pa di ay shout out di ay ko no kang James Sabero. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Og shout out sa kuno kang Maria Luz. Okay, salamat kayo no Maria Luz sa pagpaminaw og kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Og kang Sil Nagal. Og kang Kitten Slab og sa tanan no nga nagsubaybay aning darmahas. Shout out nila yung tanan amping pirmi. Og karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Part 14 na tanong mga followers no. Part 14. Peace. Love you. Gugma akong gipugngan. Adto na ta, sir? Ubuang imong t-shirt. Ha? Nga man, sir? Because we are about to wait. And so, mulingkod ko. Og ganun hubuon ko man nga akong t-shirt, sir. Wala ba ko makasapag sandoron, sir? So, is that my problem? Sir? I'm tired. Ayaw ko papaabutag dugay. Paghubo na. Saan manimo nga akong t-shirt, sir? Huwag ka ba makabati sa kong gisulti kanina? Miingon ko nga mulingkod ko din dili ba? Palingkuran ba lang ko ni Muglahos din sa ilawom sa kahoy nga way hapin? Ibang himuong hapin nga akong t-shirt, sir. May problema ba kita niya na dapita, Tinoy? Sir? Kung dili ka gusto maghubo, then hapa. Ano man, sir? Sir, ano man, sir? Ngano kahit man ko nimong gitukmod? Dili ka gusto maghubo, dili ba? Then hapa. Pagkub diya sa yuta, ug ang imong buko-buko ang himuon na kong lingkuranan. Sir? Magubor ako, sir. Niya, sir. Humana, sir. Ako nang gibutang, sir. Ako nang gihapin sa may gamot nga dako, sir. Ubos ning maong punuan sa kahoy. Sir. So next time, don't make me wait. Okay? Abusado. Tinoy! Tinoy! Sir, Ayos, Tinoy. may lakaw man to, sir. Usa, milakaw siya nga wa malang magpaibaw na ko. Ay, may uban man to ni Sir Paulo, sir. Ambot ko na sa to sila paingon, kay wa man sa magpaibaw na ko. Wa man manugon. Inanamin ginatawa na, sir, sip-sip kayo sa mong anak. Ganahan, gina siyang mag-uban-uban ni Sir Paulo, kay maglaglag man. Likay sa trabahoon din ni mansyon ba? Animal? Kung maipabuhat ka ni Tinoy, sir, ako nalahimo, anak. Bakantir man ko, sir. Inanya ko, kung mabalik na sila. Okay, sir. Matuman, sir. Nganog yung kang mas gisaligan man niya si Tinoy kay nako. Kung liho kang hisgutan, mas maayo mo kung muliho kay ni Tinoy. Mas pugihan man ko. Sahir noon. Kasaligan sab ko eh. Sahir sab. Kabuisit ba yan eh. Lakip ko nagduha-duha sa akong kredibilidad. Pero hatagan lang ko kay gayonan ni Sir Orlando. Ipaniguro ko unta niya nga mas maayo ko ni Tinoy. Oy, pero sood sa pila ka tuig nga nagserbisyo ko ubos niya. Wa pa gyud niya makita nga akong kapasidad. Kay kanunay na lang nga si Tinoy mo yung saligan. Labi na sa dinagkong lakaw. Shit. Buisit kining tawhana. Wa ba niya makita, gabay-daghan kong gibuhat karon. Karong taod-taod, mangabot na ang uban kong mga bisita nga gimbitar sa adlaw na tawhan ni Paulo. Ugwa na ko higayon, gabo ka na og sa underground. Aron sa pagpakao ni ila. Buisit. Kaganinang buntag pa siya nga way kaon. Kasayod ko, gigasol ka na. O nga niya, idad-an ka sa imong pagkaon. Ubay-ubay ka nang gida ko nimo karon.
Nasayod ka na. Adlaw na tawhan karon sa atong anak. Huwag may gipahigayon kong parte. Alang niya dito sa taas. Panugon nga di ka gihapo makatambong tungod sa imong sitwasyon. Oops! Oh, dili na. Gusto ka ba? Pagtuo ka nga kay nagdali ba ko ihatag ko nimo sa dakong kasayon? Kining tray sa pagkaon? No. Kinahanglang maligo ka na. Kaya nanimaho ka na sab. Dili pagignan na magkakagabi nga maligo ka og sayo kay birthday ron sa atong anak. Kinahanglang presentable ka gihapon, bisan niya ka lang sa underground. Huwag ka na ba'y pagpakabana? Fine. Niya. Ibilin ko na kining tres pagkaon. Apan pakita na kung musod ka na sa banyo aron maligo. Wait! Dini na paghubo sa akong atubangan. What? Dili ka? Pila ka tuig mo na ganang gibuhat. Ha? Karon ka pa ba dili mo buhat? Mubati ka nagkauwaw karon? Ano? Well, let me tell you why. Kana tungod kay gipasagdan mo na ang imong kaugalingon. Mas mihugo ka na karon. Wala, namyahok na ang imong naong. Pura gusto ko sa akong gibuhat karon. Kagidad-an kag ubay-ubay nga pagkaon. Aron makapamuwi ka sa imong kagutom. O nga sige na. Paghubo na. What are you waiting for, Ella? Strip! Nahog na ang puting sinina. Gay mong gisulo. Bisag mihugo pa. Mihugo ka. Apan lami ka lang gihapon sa akong pananaw, Ella. Ngano ba ang bisan sa kadaghang mga batanon o mga baanyag kababay? Nga nagpalibot ako. Diha ni mo mangyod ko ingon og sa matagbaw sa akong panginahanglan. Isip lalaki, love. Yes. Kaligo na. Sud na sa banyo. Kay mo sunod ko. Ipahilo na ko na ning imong pagkaon din sa tray, ha? So go ahead and clean yourself. Kay gusto kong mo gamit nimo. Nagsako lang akong gibati na kalami. Og kasakit sa imong gibuhat. Kapag kauras sa akong buko-buko. Ikaw oras ba ko mo? Idungan ta nga miabot sa pinakapungkayan sa langit. When you did it on purpose, aron pasakitan ko. Mas ganahan ko. May reaksyon kang buhaton, di ba? Mas ganahan ko na magkakita ang buko. So, kinigimong gibuhat. It did turn me on. So, man, basic nagdali pa ko. May mong usman pataka og laing round sa imong gibuhat. Fine. Gutom ka. Maya, nagkasabog ko. I always understand, you know. Sige na. Iwas na sa pagkaligo. Ay musakir ako balik sa taas. Pansit pagkalutuan ni mo, Nay. The best yun ka, Nay. Lami
Ang mga sagol ra mao imong gipili o gipangbakli nimo mga utanon. Pansit ug ang subak ra imong gikuha. Di sagay man tayo, no? O magaling ko mag-ingon nga, daga na kay kagdakaon nga humba og manok. Gutom na gutom kay ka, kuya. Unsa nagro oras sagod? Mo pa itog papangaon. Ganina ratang nangaon, no? Dugay lang tang nangundang. Hutdan na maning ato, aron may hugasan. Hotdan nay o gutom na yun ka. Ako ra? Ako ra ba, ha? Wala kay labot nga kitang duha na malay nangaon din hiron? Hala, ha? Sumbagay, gusto ka? Ano? Tara! Ay, Pagpuyo ko na mong duhabe. Lag Kamo no, muragid mo iring og iro kung mag-abot na mo. Unsa manggid mo? Basin big magkadayon mong duha. Ay, simba ko na! Ay, di sa goy. May dinis na ko nga gibilin si Lolo nako. Uy, dito. Hain may tuo sila si Dinis o Piolo. Ang sinis. Ha? Sila? Haan sila, Nay. Wala kay kukubantay nila nga malakaw sila. Ay, unsaon ninyo pagkabantay nga nagsige naman lang muglalis mong duha. Wa masad lagi si Mimihoy. Mibalik kong sakay sa sakinan. Amot lang. Wala lagi ko kabantay, Nay. Kisa man sa di mong gikalalis. Wa. Pero nagsige kong tanaw ninyo, mangwa na ko makabantay. Wa magkabantay sa itong Piolo nga nagsunod-sunod ko nila. Lingaw ka sila. Nalingaw sila maayo sa palibot sa mga natural nga talanaon ini Dapita. Nalayo na ko ini Dapita. Sa ako ni mo nga nilang sites kung sa uban. Di na ko maglisod karon sa pagbuhat sa kay kong buhaton. Ang sugo ni Sir Paulo kanako. Kwarta! Duulon ko na sila karong taon-taon. Layo na ta sa tumakauban, Piolo. Mas ganahan ko. Unsa? Aron masulot ka. Abusar na ng imo, ha? Kung dili lang gini mo birthday karon, dili gyud ko musugot. Ay. Birthday na lang na ako, no? Matag adlaw. Aron nga musugot ka. Unsa? Kadit lang man. Unsa man na? Buwak. Angayan ka kinini nga ibutang si Mundunggan. Daan pagig ko. Angayan ka kaayo. Misamot ka kagwapa, ma'am. Atik sa kada. Mao tingali na hinungdan nga pilit kayo sa Clover nimo. Hasta mo bang mga estudyante? Mulingi gyud kun moagi ka na. Ikaw ra gid dili. Unsa? Kung mawa man ko, ma'am. Pangitaon ba sa kunimo? Siyempre, estudyante man di ka. Kung di pa kunimo estudyante, ug mawa ko. Pangitaon pa kunimo? Dili. Klaro, ana. Ingon pa bitaw ko. Pero sure gid ka. Nga dili ka na kumingawon, ma'am. Ngano mingawon man ko nimo? Nga magkita man ta kanunay. Ako lagi. Mingawon malagi ko nimo bisag magkita ta sige. Oh. Gusto ko makakita nimo kanunay, ma'am. Buangan bitaw. Hanggawa bitaw ning akong mata bitaw. Magpangita man nimo. Kay nga nung magpangita man ka na ako. Ikaw, ma'am. Ngano ka? Ha? Ambot lang. Basin og mingawon ka sa akong sermon mo. Kay kanunay ka lang tulala sa akong klase. Makapatulala man gud ang imong kagwapa, ma'am. Piolo. Lagi, ma'am. Dili ko makakonsentrate sa imong leksyon. Kay mas ma-focus kog tan-aw sa imong naong kaysa imong gisuwat sa blackboard. Unsa? Ikaw man gud. Nganong ako man? Kini. Bahala na lang ni.
birthday man bitaw nako. Dili ka makahimo sa pagkasuko nako karon. O makasulti ko bisan unsay akong isulti. Karon ra bitaw ni. Unsay buti mong isulti, ha? O nganong ako naman hinuoy sad-an. Ha? Ang. Kung dili ka pa unta gwapa, ma'am. Unya, nindot kang imong sampot nga magtalikod samtang magsuot ka sa blackboard. Dili unta ko ma-distract, ma'am. Oh. Mao nga imo kining sa... Unsa? Ah, Hoy, Piolo. Ayaw na, ma'am. Patiwasas ako sa kung gustong isulti kay dili na ko makahimon ini sa sunod. Sa sunod ka mga adlaw. Wala ko ilaing chance karon ra. Unsa? Ma'am, Unsa, Piolo? ang tinuod, ma'am. Unsa man? Ang tinuod. Unsa gani? Tempasa, ikulbaan ko. Sige na, sulti na. Isulti na kung sa buot mong isulti. Sige, ma'am. Masulti na ko. Bahala na lang kini. Kung masuko ka na ako inikaw man. Basta kay nasulti na nako. O ikaw na'y bahala kung unsay mong itubag. Basta kay nasulti na nako ang angay nakong isulti nimo. Nga, sa una pa lang nakong pagkakita nimo. O Oh? Piolo? Tempasa, ma'am. Manukad sa ko. Piolo, Oo. Nana. Di ana, ma'am. Musulti na ko sa tinuod na kong... Dong Piolo, ma'am, Unsa manoy? Sa manoy? suko mo. Waman! Wa. Mudol ko, ha? Ayaw! Sabi kong nasuko mo tinuod, ha? Nakinatawan na yung batay mo. Lagi. Sabi na kong nasuko sa ka na ako, mamay. Ha? Uwa, uy. Wala man gud may gipanagsultihan, good. Dili ba, Piolo? Ha? Noy. Ali sa god, Noy. Oo, saman. Padol lagi, Noy. Wrong timing kay Kanoy. Nga naman. Basta lang. May gusto pa akong isulti ni ma'am. Okay. Una mo pa na plano na ako. Balik na lang si mo agi ka. Unya na ka. Oo, sige. Salamat, Noy. Ma'am, magbalik lang ko na ako sa akong aga kaya may panagsultihan ba na mo din Dong Piolo. Ha? Unsa? Noy. Ay, sorry. Ano gun, may pakita unta ko ninyo dito napita. Nga akong nakitaan. Indot king napita ning lugar nga akong nakita. Ay, siya nga, pero kay may panagsultihan ba na mo. Una na lang. No. Karon na lang, Noy. Ma'am. Dali na. Ay. Nindot, Noy, ha? Ingon ba ka nga nindot? Kinahanglan gid nga nindot, ha? Kay kung dili gani. Nindot lagi dong. Paniguro ko na nimo dong. Malimot ka sa pangan mo sa kanindot. Aw, kuno na. Tana. It's so boring naman here, oy. Haba, oy. English ka, oroy. Wakay angay. Yan naman. Kisa may angayan, ikaw? Ngano? Nag-in-English ko? Wa, kadili man sa kamakama, oh. Unyag bag in-English ko, magkasabot ka. Try me. Oh, ha? Be, ikaw, be. Well, Mm. you better stop. Look and listen. Why? Because Because gani! Unsa gani! mao na diha. Hasta because, wag kasabot, ha? Oh. Wa kay ba unsay because? Nga nangutaan na pa man ka? Ingon ka, kasabot ka. Patry me pa ka diha. Because ba, tungod kay ang ipasabot, ana? May klaro ni mo eh. Sa, huwag ikay klaro ikastorya ay? Ha? Story rita?
Bahala ka diha, oy. Oh! Asong ka ba yun? Ato ko nila ni Piolo. May tao na ko sila. Bahala ka diha. Bahala sa kagbasaag ka. Huwag mangita na mo. May noon na hilom. Ay, pagkatuo ko din karong lamig ang hangin. O, asa naman kingon mo? Nay Mihoy. Dito napita dong. Gamay na lang. Doon lang ta. Dali, ma'am. Kupot na ako, ma'am. Sa kahon ra ba ni dapita? Manaka palang takadaadlaw og bukid, ma'am. Nga naman, Aron makakupot ko sige sa imong kamot. ganina pa ka ha. Gani. Ganina pa unta ko nga may gustong isulti nimo. Pero giapot man si Noy Mihoy. Dito na lang sa dapit nga iyang dada nato na ko isulti ni. Bahala ka. Mayong pagpaminaw sa Lex Noy. Pinoy. Ikaw ba? Tiguang-tiguang lang nga pero mas kusog man lagi ka nga mo tangas og bukid, Noy. Nahanap ako dong. Huwag niya na tandapita nga kung dadaan ninyo. Dali. Biling una na ito sa mga diha. Kaya may pakita ko ni mo dali. Dali. Ha? Unsa man? Secret. Dali na. Kinigit si Noy Mihoy, eh. Ma'am, di asa ka ha? Dinili ka na ning dakong bato. Ha? Lingkod lang una din rin. At doon sana ko si Noy Mihoy. Sige. Magpaabot ko nimo. Sige, ma'am. Gigakus ko nimo. Ma'am, Unsa, Piolo? salamat nga gikailat ka. Piolo. Ayaw ko kalimti ha. Unsa? Time para good. Ngano bang mura magag na namilit? Uy nga, ana naman kasi babaw nga bahin din sa kunay mutangan. Ang kalimtan niya ako ni mo dayon nga mapalay akong pagtalikod. Gusto ko nga imong una-unaon, ma'am. Samtang naglingkod ka din eh. Huwag nagpaabot ka sa ko pagbalik. Amiw. Ay, musamot kay kagwapa si ma'am eh. Kung mapahiyom ka, ma'am. Dali na. Sige na, sige na. Nagpaabot na nimo si Noy Mihoy. Sige, ma'am. Alis ako, ma'am. Oh my God. Unsa kining gibati ko, I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto ko. Ma'am, Piolo! I love my teacher, yes I do. Unsa? Ang akong gikanta ba, I love my teacher, yes I do. Lagi, nakadungog ko. Og yabag, kaayo ka. Padayon na, aron makabalikan ako diri dayon. Miss na dahin ko ni mo, ma'am? Sige na. You miss me? Alin na do. Namihoy, Dali, tinawa. unsa ba nang ipatanaw ni mo na ako, Noy? Kana do. Nakita ka, anak. Oh. Ali. Ye, kapangpang lagun ning imong gibarugan, Noy. Delikado mo na, pangpang na kaya na, oh. Paduol pa. Noy, mahadlok og lawom, Noy, eh. Mahadlok ko ng mga dapit nga lawom. Wa magani kumadlo ka tiguwang na ko. Ali na, paduol pa na ko. Damn. This is taking so long. Gipulaan ako pinaabot. Answer, goddammit! Yan ako si mong luyo, Noy. Ayo, sama ni siya. Saan ni mo pagkakita sa ako'y patanaw ni mo kung ala ka magpundo sa kulo yung bahin, ha? May nanawag ni mo, Noy. Hala, napaong na hinoon. Masigang imo tong asawa, Noy. Ay, Oh, Noy, nanawag og balik, oh. Importante siguro na, Noy. Kapag asa. dali ka sa akong atubangan. Nagitubagong ko niya akong nanawag.
Nang taon mo dito sa ubos, may nindot kayong buwak. Bata pa lang ko sa katapusan akong pagkakita ng mong buwak. Nanimot lang gud ko sa ginganlan ni anhing nanay na. Pero matod pa niya nga ang babae, si bisan kinsa kuno nga magakuha niya na og mahatag sa babae nga iyang nagustuhan. Sugton kayod ni ini. Ha? Tinuod? Tugaya sa mo mingon, oy. Be, ako na, be. Dali. Nagsisisag balik-balik kong tawag. Kinaglan nga may Okay. na ako akong gipabuhay. Ang gipabuhat ako. Asa na iba? Kana tanawa. Kanang yelo nga buwak? Na, kita naman ko ana, oy. Kailan mo ko ana? O di ka makaila ana? Asunting bitaw na. Dama, Dili pa. Upos niya ng gingo ni mong asunting. May usa pagkabuwak nga nailaw man niya na. Sama ka na sa usa ka babae nga nagpailawom sa iyang lalaki. Ang asunting. Naa di, nanay? Mauman gani ng matod pa sa kong nanay kaniadto. Maayo na alang sa mga lalaki nga naninguha nga sugton sa ilang gipanguyaban. Ug ikaw, tanaw ko, nakagusto maganimam dinis, dili ba? Ay, sinoy mihoy. Klaro day, nay? Ay, sudong. Klaro kas kahayag sa adlaw. Tinuod, nay? Ug nakita kong mausap si Ma'am Dia ni mo. Tinuod, nay? Tarong ba? Mambak ko ron. Ay, di na ginalan mo ang bag ka pa dong. Kaitok mo tanaka. Ano siya? Nagtukay magbalik si Piolo. Unsa na kayo lang gibuhat sa ibabang bahin ay. Oh, Piolo? Si Piolo? Kang Piolo ka itong singgit ako nabati. Piolo! Piolo! Ma'am Denise! Hain day mo, ay! Ay, lain kayo mo, ay! Inyira kong gibiyaan! Hain mo ba? Ay, uy! Palagod yan, doy! Asa mo ka rin sila may paingon, no? Hey, di naman kung kanang mo balik sa agi kasi potensyano rin ako ikauban na sa dito. Maglalis na sa pinduha. Ay da, magsuroy-suroy na lang ko din uy. Maglantaw-lantaw ko sa nindot kaayo nga talan-aon. Nindot pa sa di ay nga, muanita sa bukid kung panagsahan. Kung may mall pa lang dinhi, kanang duol dinhi, tingali, mas musamot nga ganahan ko dinhi mo puyo. Pero, samtang wapay mall dinhis bukid. Ay, di lang sa... ganahan, ang slight lang sa... Piolo! Piolo! Nang pila! Ma'am, pasaluan ko. Wala ko siya magkupti umayo niyang naligkas yan tiil sa pagkuha niya ng buwag sa kilid niya ning pangpang. Ano nung ta iyang hihatag ni mo, pero man, pasaluan taon ko. Piolo! Kinalaman kita na to siya, Noy. Pagitaon na to si Piolo ni Mihoy. Pagitaon to siya. Hoy! Nang sidis, namukaw magkalit na ngoy. Lamay na kaya akong katuog. Wa pa ba sila mabalik? Kita kang naas lang. Wa. Unya, nangutan na lagi ka. Pangitaon ta sila kay kalit man lang og dagom ang kalangitan, oy. Dili ba yung maabtan taguan ining dapita kay dangog? Dangog, unya kayo inig lugsong nato balik sa ubos. Uy, sus, nangay. Mamalik lagi to sila nang. Pasag dito. Dagko na to sila. Ay, dili mahimo. Kinahanglan nga paso nato sila. Nay! Nay, Sadres! Nay! Niya na si mamay. Siya nang nagdagdan paingon din eh. Ubanin ni Mihoy. Nay! Ay, maayo kay ni ana mo. Nakawanon ra ba? Nay! Nay!
Ma'am. Ma'am, nga nung naghila ka man? O nga nung migakos man ka dako? O sabay nagtabo? Si Piolo, nay. Unsa man, ha? Unsa na itabo, ma'am? Nilabdan ka ni Piolo? Sorry ko! Kaya ako mabawas para ni mo! Ma'am, nga nung man, ha? May huy, unsa man din nahitabo? Hain man ang akong apo. Mayong pagbuminaw sa Lex Unsa? Nga no? Nay, si Piolo. Si Piolo. Nga no? O sinitabo sa kong apo, ha? Hain siya. Nga nung kamuramang duha mo'y nabalik din eh. Aw, klaro na kayo. May isa nga gibuhat si Piolo ni Dennis. O, mikagyo na. Dennis, unsa man? Nahog si Piolo sa pangpang, nay. Unsa? Patay na? Oh, dili. Ha? Dili mahimong mamatay ang akong apo. Dili siya mahimong mamatay. Ay, hain. Ay, diing dapita mahog si Piolo. Pangitaon ako ang akong apo. Hala, di alam mo din eh. Di mamugikan og... Hala! Naglilakad di mo! Usay na, Ay, si Piolo! Patay na? Agay, oy! May reason ni... Imo mong isagpa! Dili mahimong mamatay si Piolo. Gikasaan ko sa iyang inahan nga at timanon ko siya og bantayan sama sa kong kaugalingong kinabuhi. Dili ko mahimong pakyason si Ma'am Ella sa kong gisaan niya. Kinahanglang makitaan nga buhi ang akong apo. O kung patay na siya, Oh, may mahimo ka pa ba ng sedis? dili mahimo ang akong apo. Piolo! Piolo! Tinuod! Hay! Ma'am! Tinuod ba katong ako nabati, ma'am? Kanang, nahog si Piolo sa pangpang! Oh my God! Oh my God! No! Dili na mahimo! No! Ano man? Gusto ka ikasab? Gusto ka? Ikay akong unahon og hagbong sa pangpang? Kasi nag-ingon nga gihagbong na ko siya. Wa na kong itugmos Piolos pangpang. Ingon ka? Woy! Ikaw, niingon ka? Labaw nang wa! Nga naman ito sumibihoy! Hoy! Wa na ko tiwa. Nagkinahanglan lang yun kayo kong kwarta. Pasalo ako ng Piolo. Pasalo ako, Diyos ko. Nawag isang siya. Hello? Nag-transfer ako kwarta sa imong bank account. Nakita din mo ang lihang lawa, sir. Buhay pa ba siya, sir? Kumusta si Piolo? Hello? Iyan na siyang gibutang pagkalit ang bigas linya. Diyos ko, pasalo ako. Pasalo ako. Hoy! Ayaw dong, hawa na ko tuyo. Pasalo ako dong. Maluhin ka na ako dong, Piolo. Pasalo ako. Hoy! Nimihoy! Nabuwag na ka, noy! Sir Potensyado. Oh, agdin ko na ko. Wa na tam kailan ako. Gitawag bang ko na magdulo din ha? No! Noon sa nakanoy, kalayo ras naw ni Piolo o Potensyano, Sobra sa usa ka kilometros ang gilayon. Bitaw, layo na bitaw. Kay gwapo ra kay ko kumpara niya. Ay, ganina, nag-uol lakos na hitabo ni Piolo. Karong kasukaon ako kay nagfiling gwapo ka. Ngiga. Anong midoon mo na ako, ha? Amang, dili ka mo tabang na mas papangita ni Piolo. Nadali na no. Apaso na tulis sila si Ma'am Dennis ug Nanay Sides nga nangita ni Piolo. Dali na noy. Ako, dili ko mutabang sa pagpangita ha. Pero, mauban ra ko kay musunod bang ko ni Dennis. Ay, baala ka diya, oy. Basta tanan mo, pangitaon na to si Piolo. Di ka ko mangita. Musunod ra ko ni Dennis. Ay, pagpuyo na lang kuno Potensyano, bi. Dara makaslarot, oy.
Ni abis kagulaan ng taon karon. Aw, hindi condolence. Hot? Agay, oy! Late reaction. Mga pagpagbukton, wala. Ay, sunod ba ba no? Sunod ni mo no? Ba na ni mo may ako hapakon. Kahimo ka? Ba na? O, sa kahimo ka, ha? Dato na ba ako? Ako na ba ay nanunod sa katigayunan ni Lolo na ko? Tidahon sa labot na ko. Noy, tananoy na. Kita na lang, Noy. Bilin na na sa diha. Ano yung bilin mo ko ni mo? Dili ko gana magikuyog ni mo. Tananoy. Ginoo ko. Kanong nagload ka pa man diya sa iyang tungod, Tinoy? Huwag ka ba makabati sa kong gisulti? I said, let's go. Sir, managsama ang inyong panagway. Wa ka ba makakita? That's why he has to die. Sir, Let's go. Natuma na ang gusto na ko mahitabo. Mamiya na kita din, unsay buot ni mong ipasabot, sir? Siya bang hinungdan nga naabot kita ni Indapita? Unsay mong gibuhat, sir? Nakailag ka ba niya? What do you think? Nakailag ka? Karibal ko siya. Unsa, sir? Pero, nganong, ay wadyo ko makasabot. Well, dili kinahanglan nga makasabot ka. So stop thinking. Ug mamiya na kita ni Dapita. Igo na nakita na ko ang ebidensya nga nahog siya gikan sa pangpang ug patay na siya. Ay, Diyos ko. Ay, managsama kung kayo sila og panagway. Kili ka, nga siya mao ang kaluhan sa Paulo nga giikyas ni Silas kaniadto. Tinoy, what? Ay, na, sir! Balihok ang tudlo sa iyang kamot. Buhi siya! Piolo, apo! Piolo! Daan pagkilagi ko nga dili angay mo balik pa siya dining Dapita. Di malas alang niya kining Dapita. Unsay buti may pasabot na Kinahanglan makita ang lawas ni Piolo. Kinahanglan yun. Dili ta mo hunong hangtod nga makita ta si Piolo na Nanay Sidis! Ma'am Dinis! Huwag kami ninyo, oy! Agay! Oh, Garay! Mauna! Di man maghinay! Tanghag lang agi! Dakdak noon ka! Ikaw ba'y wamaana din yung lugar, abi nilang daan din, hibe? Naunsa ba sa iyong taon ko, oy? Nag-hils masagka nga. Mianhing bukid. Unya, mubo pa kayong gisulog na sa nina. Ikaw ba'y gikan o duty sa bar? Unya, milahos na kang ato sa ilang. Kung makailis pa ba ka, ginanang sitwasyon. Ano ba niya, oy? Baro dia. Nakita nang dili ang makita ni mo? Takal nga lang ka di, oy. Abay ko magabira ka mobila. Ikaw ba'y nadakinas? Kung makakipi pa ba ka? O gusto pa? Di sa pinag-ingon ni mo nga. Yan ang sunod na ko, ha? Ikaw pa kasamok pa ni mo. Uy! Hawa, be! O, di bawa. Sige, bye. Tanan, imihoy. Ha? Uy! Tay boy! Nga nang imong danon masinoy mihoy. Ay! Nagaagay tabangin sa kunoy! Pabarugas ako kay sakit yung ako sampot! Niya na ang ubang mga bisita. Anam-anam nang nangabo. Tayong pagbuminaw Pero sa wa Lex pagyud babalik si Pinoy. Paulo. Animal ka kining bata. Hain makariyay siya paingon. Siguro mo ring ang iyang cellphone ug dili tumagon ang akong mga tawag. Certa. Usuban ako sa pagtawag. Kinahanglan magpakita sa dinhi karon kay giimbitar na ko sa Mr. Sue. Ang amahan sa babae nga buot kong ibuya kaniya. Kinalang magkasabot mi sa dili pamabalik din sa nasod ang bugtong nining anak nga si Jackie. Wala sab niya tumaga. Animal.
Lain ka na ba? Dili ba matod ko nga dili ba imong wa kadinhi karon sa imong party? Dili dahil siya nga dili ko interesado sa imong kipikayo ni party. Damit, Paulo. Not now. Ayaw kong pakita si kagahi sa imong ninghi kayo na. I want you to come home right now. Hello? Hello, Paulo? Paulo! God damn it! Gipaungan ko. Buisit! Ay, sir. Ilahos na to siya sa ospital. No. Ay, pero daghan kay siyang mga samad o pun o gikan siyang pagkahog sa pangpang. O nangasapod sa mga dakong punuan ubos. Imo na ka ng problema kay gidamo siya dinhi sa akong sakyanan. Ay, sir. Sa di mahimong gaan ko lang sa dito nga ingon ni ini ang kahimtang. Wa ka mo batig kaluoy niya. No. Managsama mo og panagway. I'm way better looking. So stop comparing me to that bastard. Sir. Now, kung gusto mong luwason ka ng tawhana, pahununga kining sakyanan o kanaog. Sir. Kanaog, og dada ka ng gusto nimong luwason. Ay, asa man, sir. To hell do I care kung asa mo siya dada. Just leave my car. Og ayaw na ko pakitaan na iyang panagway. ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Peace, love you. Ug palihog day ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.